Andam na ba mong malibay? Malingaw, mga tawa o musiyagit mga ka-BG. Ania na ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove Awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Pakis nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas Garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. PG Party List, Bisaya Q, Balon 108, Isuat Q, PG Party List. Tingog na to sa Kongreso, PG Party List, Bisaya Q, Balon 108, Isuat Q, PG Party List, Bisaya Q. Tinghinan na, let's all vote mga Bisaya sa balota 108. Ipupo na to sa Visayas, all the projects we dream. Maradyaw, madayaw, maayong hapon mga ka-BG! Welcome to Panaguban sa Saturday edition sa BG Division. Of course, sa mga kaigsoon na Bisaya, sa Luzon, Visayas, sa Mindanao, lakit na sa itong mga offices Filipino workers sa gawas ng Pinas, maayong hapon sa tanan, sa tibok kaliputan, mga Bisaya nyo na to, mga ka-BG. Napakita sa katapusang Sabado, sa Marso, tag-init na usap sa nagkadaiyang lugar sa Pilipinas. Init kayo, summer na summer. Nagkainit na po ang pagsugod sa kampanya sa umaabot nga eleksyon. Labi na ang nagsugod na sa nagpagpangampanya sa mga mundagan sa lokal ng mga gobyerno. Pero time out na muna. Time out na ta, ha? Time out sa mga ka-BG. So, upan sa may mag-relax. Enjoy. Ma-inspire din sa ato panaguban sa BG Division. Ako nga po ninyong kauban ang BG, babaerong good boy. Kabaghatod sa inyong servisyo publiko sa inspirasyon. Good vibes, dili lang sa BG Division. Magdunggan po kita karon sa tanan RMN stations nationwide. Sa DZXL, RMN Manila, 558, DYHP 612, RMN Cebu, DXCC 828, RMN Cagayan de Oro, DXBC 623, RMN Butuan, DXRS 918, RMN Surigao, o DXMB 648, RMN Malipalay. Makita sa kita sa RMN social media platforms, Bisaya yung Facebook page, Bisaya yung Surigao del Norte Facebook page. Sa mga gusto malambigin sa itong programa, like, share na tayo na, ha? I-share na din ang mga ka-BG or i-text na inyong pangalan, ang inyong address sa 0908-8501364 para sa smart o 0917-8486469 para sa Go! Bisaya Q. Bisaya Q! Bisaya Q! Okay mga ka-BG, magsugod na tayo sa atong mga balita. So, BGJ, take it away! Magpadayon ang mandato sa pagagamhanan sa pagsulob og face mask. Bisan pa man nagpadayon ang pagnaog sa kaso sa COVID-19 sa nasod. Kini human ianunsyo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa iyang Talk to the People na dili pa andam ang nasod na ibayaw ang paggamit og face mask sa hulga sa gisulting bagong variant na nakita sa Israel. The numbers are very low compared to the population. But itong mask na maraming nagtatanong. Alam mo, I am not ready to order the removal of the mask. Pero siguro yung plastic na cover, pwede na yun. Pero it has done a lot of good. It prevented the contamination from spreading. So, matagal pa ito. And there are reports said that I don't know if it's subject to confirmation na may bagong COVID found in Israel. Dugang pa ni Pangulong Duterte, kung aduna may laing bagong COVID-19 surge ang nasod, andam ang gobyerno, pinaagi sa wala nagamit na Bayanihan Fund. Sumala sa Octa Research Group, kasamtangan nga na sa kapin 400 ka mga bagong COVID-19 cases ang average rate sa nasod kada adlaw. Bisaya Q. Bisaya Q! Bisaya Q! Gitahasan ni Pangulong Rodrigo Duterte, si Department of Finance Secretary Carlos Domingos III natasan ang cash subsidy sa mga pamilyang apektado sa taas na presyo sa petrolyo ug himuon kining 500 gikan sa 200. Kini gibalita ni Communication Secretary ug Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar sa iyang press briefing niadtong Marso 22. Bago ang Talk to the People address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte kagabi ay inatasan ng punong ehekutibo si Finance Secretary Carlos Dominguez III
nataasan ang cash subsidy na mula 200 pesos ay gawin itong 500 pesos. Ito ay sa gitna ng pagtaas ng presyo ng langis. Gisulti usab ni spokesperson Andanar na ang gingong tabang pinansyal gawas pa sa kakatawad nga cash grant sa mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na moabot sa kabin 3,000 matag bulan. Gipangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte, kauban sila Department of Transportation Secretary Arthur Tugade ug Japanese Ambassador to the Philippines Koshikawa Kazuhiko ang inaugurasyon sa nagmalampuso na massive rehabilitation sa Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 nagipahigayon sa Shaw Boulevard Station, Mandaluyong City. Mas komportableng biyahe para sa mga commuters ang usa sa mga tumong sa rehabilitation project sa Administrasyong Duterte. Kung di napadali niini ang travel time gikan sa North Avenue hangtod Taft Avenue Station og 45 minutos gikan sa kaniadtong 75 minutos. 72 light rail vehicles, rail tracks, power supply, communications ug signaling system, station ug depot facilities sa rail transit ang napulian ug na-upgrade pinagi sa 17 billion development assistance gikan sa Japan. Target usab sa Department of Transportation na makabot ang 600,000 commuters matag adlaw kung ipadagan tanang 23 ka mga tren. Daghang salamat ka BGJ at atong Bisaya guwapo nga of course Caster. Sa atong babalik ka ka BG. Tangis sa ninyo ang pag-release sa cheque sa Cocogen Insurance Company o isa sa mga member beneficiary gikan sa Cebu. Ang kana nga storya sa atong babalik din lang sa BG Tibugyod. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Welcome back mga higala din sa BG Tibugyod. Kini inyong ka BG babaero good boy BG Ian Barbana. Mga ka-BG, pero na nato i-feature nato dito sa BG Tibugyod no ang Cocogen Insurance o paghatag tabang niini sa mga ka-BG members sa nagkadaiyang pangin sa nason. Karon ato na po hatagan sa pagtagad kining pagpaninuod sa basta insured ka, secured ka. No, atong lantaw ni ang pag-turnover sa Cocogen Insurance Company ngadto sa BG Party List 108 second nominee na si George Paula sa cheque para sa isa sa atong BG no, ka-BG nato nga nakapsan in town sa kinabuhi tungod sa disgrasya. Ato inahintan-aw. Sa pinakabuan na pag-apurapod sa Cocogen Insurance Company o Accidental Death and Disablement Insurance sa atong mga ka-BG adto niagi lamang Marso 23, 2022, usa ka pamilya sa insurance holder ang giaprobahan ang ilang insurance claims. Bitbit ang cheque, giambit ni Miss May, sales associate sa Cocogen Insurance Company ang nahimong rason ug ang gikinahanglang himuon sa pamilya ni Allen Gabato aron maproseso ang insurance claims niini. Si Allen, isa man gud sa gina-cover under ani nga policy ni Cocogen is ang accident insurance. So si Allen na matay ni siya tungod sa motorcycling incident. So mao to na since gi-inform me sa taga BG Party List na representative, gikuha din namo ang mga needed details kay isa na manggod mo na ang reason nga nung gi-protect ni BG Party List ang mga insured niya kay para in case nga naay mga ingani mga unfortunate nga mga accident ma-cover na to sila. So si Allen namatay tungod kay na-accident lagi sa motorcycling. So isa na siya sa coverage sa ani nga kuan nga policy. Ang nag-claim sa insurance under ni Sir Allen is iyang beneficiary na iyang tatay, iyang papa, which is si Sir Alan. So ang mao pong hawid karon is ang coverage with ani sa iyahang motorcycling incident is worth 10,000 pesos. So morning na nga pa matuod nga kini is mahatag gini sa ilaha kay ang nakapangalan gyud sa check is sa iyang papa, which is yung beneficiary. Sa wala gilaw mang panghitabo, si Alan nakabsan sa kinabuhi tungod sa aksidente sa motor.
Diin mo komunikar ang amahan nini na si Tatay Allen sa BG Party List 108 staff aron maproseso ang insurance benefits sa iyang anak. Ang naka-forward sa amuha sa information nga motong nahitabo kay Allen is ang representatives ato ang mga staff sa BG Party List. So pagka-receive na mo sa information last week mga around 17, amo silang gi-inform unsay mga needed requirements kay para makabalo pud mi unsa ka tinuod o kailangan man gid nato validation sa mga nahitabo o para makita nato kung asa siya ma-cover nga cover nga coverage. So karon since nakuha na mo adto nga information sa 17, gi-inform na mo sila sa mga dapat na mga requirements. Pagpasa mismo nila yesterday na complete ang requirements. So buta na 17 na complete ang requirements yesterday. This morning among gi-process diretso ang check niya para this karon nga adlaw mahatag na namo, ma-turnover na namo sa BG Party List ang check. Ang requirements is tungod kay si Allen kay namatay man siya tungod sa motorcycling incident. Ang iyaharang requirements is first ang police report, and next ang iyahang death certificate, ang iyahada yung driver's license, o ang isa po dahil nga mong gipangayo is ang certification gikan sa police nga pamatuod nga ga wear siya og proper helmet. So kato kay tungod man gud kay namatay siya tungod sa motorcycling incident. Kato lang. Actually kung naka-influence siya nga nakainom siya, kana siya kani technical atong claim ana kay ang inggi process lang gid nato is simba kung mamatay siya tungod sa accident nga sakto na okay imong state as in wa gyud something nga kuan maskin influence ba ka sa dili pwede ang influence pa sa drugs, influence ka kanang hubog ka nga kuan which is dili na siya pwede ma-technical atong claim ana. Nagpaabot og pakahisubo ang Cocogen Insurance Company sa pamilyang nabiyaan ni Allen. So sa family ni Allen, from Cocogen our deepest condolences kay tungod sa di nato makuha na aksidente man si Allen. Ang amo alang maikakonsela kay maskin wala na si Allen sa family ninyo Sir Alan, nagyapon siya gibilin sa inyo na kani maka malag butang nato ngayong anila ang kantidad pero at least makatabang na ni sa atua nga sa inyo ha mismo nga maka start mo o bag-o or makadugang sa inyong mga panginahanglan adlaw-adlaw. Personal na gidawat ni BG Party List 108 third nominee George Baula ang cheque na nagkantidad og 10,000 pesos aron mahatod kini sa pamilya ni Allen Gabato. Mr. Alan Gabato, mo ni ang gi-promise sa Bisaya yun na imong maklaim na insurance benefit para sa imong anak na si Allen. Naghatag og mensahe ang Cocogen Insurance Company sa mga insurance holders, labi na sa mga wala pa mikuha niini. Sa mga insurance holder sa Bisaya gyud, ay mo kabalaka kay kini ang Cocogen Insurance mo kuan pod sa inyo ha, mo hatag sa inyo ha o bili ang kuan lang po dayon nato kay kung not necessary dili ingon nga kay tungod kay naka-claim si kuan nga gamay lang aksidente wa mo pud ta nag-ingon nga kuan tano kanang kay ma-aksidente ta para mag-kuan na lang gid ta kay para maka-claim ta no. Ang atoa ani is pangsagang lang gid ni siya. So ang ako lang yung makuan is unta kita tanan take care o naman sa tay mga proseso ani kung buhaton mo to nga kailangan tag mga requirements. So ako lang yung ginawish sa tanan nga policy holders is keep safe and amping yun mo pirmi. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!
Mga ka-BG, isa na sa pagpatunhay nga ang accident, death, o disablement insurance gikan sa Cocogen Insurance Company kaagapay usad ang BG Party List 108 kay tinuod o ipanghatag aron masigurado na to ang kada miyembro nga sa oras sa panginahanglan kay secured simbako palayo kung madisgrasya, mamatay tungod sa aksidente o di baka sa natural death sama sa heart attack, heat stroke o unsa pa nga natural nga kamatayon. Sa pamilya usad ni Alan Gabato, kang tatay Alan Gabato, hulatan lang nato ang cheque nga i-turn over usad sa inyo sa Cocogen Insurance Company. Ka-partner ang BG Party List 108. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ayong hapon mga ka-BG na to nga taxi drivers, sikat drivers o mga tricycle driver, mga driver, sweet lover. Mga ka-BG, dagan sa ato sa nga pangutana, saan ba ka pag-abil, no? Saan yung pag-abil sa insurance, kung pang-apot-apot sa Cocogen Insurance Company. Kapartner sa ng BG Party List 108. O kung saan coverage ni Ani, kung example, ma-insure na ka. Kung sa ato kaning lantawon, mga ka-BG. Sa kapaspas sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, sigurado pa ba nga andam kita sa unsay mahitabo? Nangapi ka lang, unya, kalit ka nga giatake sa kasing-kasing. Unsaon na? Nagmotor ka lang pasulod sa trabaho o sa dihang na aksidente ka. Unsaon na? Sa panahon karon ilabi na sa piligrong dala sa pandemya kung maigo kag sakit. Unsaon? Daghan ang nagsalig kanato. Atong pamilya, paryente, mga minahan sa kinabuhi, busa sa mga panahon sa aksidente, kinahanglan na usab adunay plano. Alang sa mga butang nga daw imposible sa pagpangandam. Ania ang Cocogen Insurance sa BG Party List 108. BG Party List 108. Kapin sa 50 katuig sugod ka panghatag og pasalig ni ana ang Cocogen sa pipila ka henerasyon sa mga Pilipino. Ug karon sa tabang sa BG Party List 108, dili lang gipasayon ang pagkuha sa insurance, gilibre pa alang sa tanan. Pag ikaw insured sa Cocogen, mamahimo kang makakuha og hangtod 20,000 pesos atol sa aksidenteng pagpanaw o pagkabaldado, 10,000 pesos kung naaksidente samtang nagmotor, ug dugang nga 2,000 pesos nga hinabang alang sa wala damhang pagkamatay tungod sa katalagman o sa COVID-19. Wala ka na usab kinahanglang ipasa aron mahimong insured. 5 lang ka minuto, protektado ka na sa tibuok tuig. Wala ka pa'y angay bayaran. Tanan kini nahimong posible tungod sa aksyon sa BG Party List 108. BG Party List 108. Sa sinugdanan pa lang sa pandemya, madasigon nang gapanabang ang BG Party List 108 aron sa pagtubag sa mga panginahanglan sa pagkaon, edukasyon ug panginabuhian sa atong mga katawhan. Medical assistance, School supplies, livelihood programs, hinabang alang sa mga naapektuhan sa Typhoon Odette ug uban pa. Basta gikinahanglan ang solusyon, aksyon tubag kanunay ang BG Party List 108. Karong lisod gihapon ang Pilipino sa pagbangon tungod sa pandemya, ang insurance program sa BG Party List 108 ang makatabang kanimo aron tabangan ang imong kaugalingon. Ug kung kinahanglan nimong i-claim ang benepisyo sa imong insurance, ania usab ang BG Cares aron matabangan kang mapadali ang proseso ug tubagon tanan imong pangutana mahitungod sa imong insurance. Mag-text o tawag lang sa numerong 0956 016 1614 ug adunay andam nga motubag kanimo. Dili nimo kinahanglan mo linya og taas o mo absent sa trabaho aron makuha ang imong mga benepisyo. Andam kanunay ang Pilipino sa mga hagit sa kinabuhi, alang sa mga wala damha. Makasalig kamo sa BG Party List 108. BG Party List 108. BG Party List 108.
Mga angay mahibalaan bahin sa Cocogen Insurance. Cocogen Insurance. Una sa tanan, ang insurance program abli alang sa mga individual nga nag-edad 18 hangtod 65 anyos. Ang nakapangalan lang sa maong insurance card ang mamahimong makakuha sa benefits, buoti pasabot nga dili mahimong ipasa sa ubang tao ang benepisyong pwedeng makuha sa insurance. Aktibo o mahimong gamiton ang inyong insurance benefits sulod sa usa ka tuig human makuha ang inyong insurance card. Ang mga benepisyong pwedeng makuha ilalom lang sa aksidenteng pagkabiya tungod sa pagmotor, sakit, katalagman o COVID-19 o aksidente o permanenteng pagkabaldado, pagkabakol o pagkaputol sa pipila ka bahin sa kalawasan. Walay apil sa insurance program ang mga bayad sa ospital o ang nawad-an og kita gikan sa kawalay katakos makasulod sa trabaho tungod kay naaksidente. Dili giisip nga aksidente ang mga kamatayon nga gipahinabo sa pagkahubog o pagkaadik sa droga, sa sakit nga pre-existing, napanunod o komplikasyon gikan sa AIDS o pagmabdo o sa bisan unsang mapamatud-ang premeditated o gipamalandong sama sa pagpatay, paghikog, terorismo o gyera. Aron masugdan ang request sa pag-claim sa benepisyo sa insurance, Iandam lang ang gikinahanglan nga mga dokumento sama sa birth certificate ug pamatuod sa panghitabo sa aksidente, sama sa death certificate o medical evaluation. mag-text o tawagi ang BG Cares hotlines 0956-016-1614. Isayag-yun! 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 Mga ka-BG, was po na ito balik-balikon ka nito ni pagpainom sa kaninyo nga libre ni hawa gibayad. Way bayad mas usa ka sentapos kini ha. Kini nga og ayaw mo pagtuon nga ibaligya ibaligya sa imo ni. Oy baligyan ang insurance sa kuan, Cocogen o sa BG. Ayaw gini nga nagdawata, ayaw mo tuwa na. Courtesy kini sa atong Cocogen Insurance Company. O sa pagkasuporta usad kini nga paluyo sa atong BG Party List 108. O ang atong moto saan sa Cocogen o dili sa BG mo na yung nga basta insured ka, secure ka. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Ang akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Isayag-yun! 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 Mga ka-BG, padayon nga po mga pasiyaw nila o mga funny video sa internet karong simana, karong Sabado ha. O mga ka-BG, ibog yung videos o sa shot nga mahatag na itong kalingawan, goodbyes o kalipay. Yan na itong videos sa BG Buangag Yun. Enter the air! Buangag yun. Buangag yun! Buangag yun! Og Bisaya ka, paminawan ni. Pahibalo. Pahibalo sa tanang wala pa kahibalo, nga adunay pahibalo gikan sa nakabalo, kung kinsa man tong wala pa kahibalo sa among pahibalo, palihog ipahibalo sa mga wa pa kabalo, aron sila makahibalo sa atong pahibalo, kay ang nagpahibalo wala sad kabalo. Thank you. Isayag-yun! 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 Ano yan na po natong lain na video sa pasiyaw? Video number 2, here we go, enter the air! Buangag yun. Buangag yun! Buangag yun! Ano mag-bill out yung mayaman? Isayag-yun! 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 Mga ka-BG, ganun natapos ang atong programa kanunay. Andam mutabang sa atong mga ka-BG. Kung makita-kita na po sunod Sabado, dito lang sa BG. Timog yun. Madungan na karon live sa DZXL 558 Arimen Manila, DYHP size 12 Arimen Cebu, DXCC 828 Arimen Cagayan de Oro, DXTC size 93 Arimen Butuan, DXRS 918 Arimen Surigao, DXMD size 48 Arimen Malaybalay. Makita po kita sa social media platform sa Arimen Facebook, Bisaya Gyud Facebook page at Bisaya Gyud PH o ang Bisaya Gyud Surigao del Norte Instagram, Bisaya Gyud. Subscribe, share, comment kita sa atong YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sa mo kontak sa Bisaya Gyud hotline 0908501364 para sa Smart, 0917-848-6469 sa Globe. Ako ang Ison, BG, Babaero, Good Boy, BG Ian Rapana, Amping Pirme, Ampo. Kita-kita rin po tayo din lang sa BG Dito yun, mga ka-BG. Dili, sa sunod panahon. Bye-bye!
Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud! Balot 108, isuwat gyud. BG Party List, tingog na to sa Kongreso. BG Party List, Bisaya Gyud! Balot 108, isuwat gyud. BG Party List, Bisaya Gyud! Tinghinang na, let's all vote mga Bisaya sa balota 108. Ipupog na to sa Visayas, all the projects we dreamed of. Trabaho pag-asenso para sa tanan. This is our goal and our advocacy. Mga Bisaya ato agyud kini. BG Party List, Bisaya Gyud! Balot 108, isuwat gyud. BG Party List, tingog na to sa Kongreso. BG Party List, Bisaya Gyud! Balot 108, isuwat gyud. BG Party List, Bisaya Gyud! Tinghinang na, pirepresentahan kita og mga batan-on nga leader. Sila ang atong manlalaban, there our voice cause they care. Kalinaw ang pag-umad sa mga Bisaya. Let's all unite aron madungog kita. Kini ang atong party list, vote 108 na. BG Party List, Bisaya Gyud! Balot 108, isuwat gyud. BG Party List, tingog na to sa Kongreso. BG Party List, Bisaya Gyud! Balot 108, isuwat gyud. BG Party List, Bisaya Gyud! Tinghinang na, BG Party List, tinghinang ta. BG Party List, Bisaya Gyud! Balot 108, isuwat gyud. BG Party List. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya! Yun!